Kaya ra ba? Or kakayanin pa para sa pamilya? Well, pilian jud ang ikaduha. Kaya in every two options, need jud ka nga naipiliun. And if I were you, piliun nimo permi ang ikaduha. Kaya if sure na ka sa una, how come nga napa may ikaduha? Why can't it be? Charot, kachismis basta kung mga gipang storya. Iyon na puntaan ni, nga nang maghisgot og gugma-gugma. FYI lang po, naghisgot ra pud jud ko og mga option diring dapita. Abi day kay na ay word nga piliun, gugma-gugma na dayon. Di ma pwede nga mopili ka sa tuo or sa wala, sa puti or sa pula, sa imong uyab or imong amiga. Ay sayop, sama niya akong dila uy. Gipangaan man siguro kog Armalite sa akong mama, pero walay bala. Mao pud siguro nga di ko mabangbang, di ba? Ja, asa naman taon ni paingon ako mga gipang chika. Sure jud ko ani nga naay masuko. Kaya dapat lagi daw pang bata ra akong mga ipang storya. Okay, so ready na? Hold your breath mga megs. Kaya magbinata na ta. Okay. Hi! Can you say mama? Mama. Mama. Charot, Miss Rachel na ba? Idol biya kayo na sa akong baby brother. Pero bitaw, uy, mga megs, kalma lang jud tabi. Lingaw-lingaw ra jud ding ang tanan. And again, disclaimer lang, naatay limitasyon diri nga side. And dili ta mo below the belt na, cause bad na siya. Dili ta mamalikas daring dapita. And most of all, naatay gitawag nga parental guidance, so kalma. Limitado ako mga gipang storya. Dili pa to ragas, ug naara po diri skilid ako mama. Okay na ba?